Karon nga bukal na ning ato ang sinigang, magbutang sa akong asin. Kana atong asinan. Asinan nato gamay. Nya sugkayon, atong sugkayon para ma-spread ang iyahang asin, no? Tilawan nato kung sakto na ba iyang kaparaton o kaaslumon. Lami kaayo iyang pagkaaslum. Ug ang iyang asin, tama ra kaayo. Perfect. Karon nga sakto na ang timpla niya sa asin ug kanang sa iyang kalamansi, sa iyang kaaslum ug parat, sakto naman. So, pwede na nato ni ibutang ang tanglad.